Unsa? Walay giingon diha sa Biblia nga magbuhat og larawan? Mo ni dakong sayop mga igsuon kay kanunay lang kang gihiluan sa sayop nga pagtulun-an sa mga pastor. Nya ang basahon sa pastor Exodus 20 nga dili magbuhat og larawan, dili magyukbo, dili mag-alagad kadto kanila. Ang pasabot na mga igsuon, kabahin kana sa mga Diyos-Diyos. Kay kung Diyos-Diyos pa ang pagbuhat og larawan, Diyos pa ang pagbaton og mga larawan sa mga balaan, ang Ginoo di na lang unta og pagbuhat kang Moises. Naaday na Brad, na sa Exodus kapitulo 25 bersikulo 18 ngadto sa 22 nga ang Ginoo nagkabuhat kang Moises og mga larawan sa kerubim, larawan sa mga balaan. Nasa 2 Kronikas kapitulo 3 bersikulo 7 nga ang templo sa Ginoo adunay mga larawan. Ezekiel 41:17 ang templo sa Dios adunay mga kinulit nga mga imahe. Larawan sa anghel, larawan sa tao. So ang simbahan sa Ginoo ubalay nga diin himuon ang hiniusang pagampo adunay mga kinulit nga mga larawan. Karon igsuon kung walay kinulit nga larawan ang imuhang simbahan, walay kinulit nga larawan sa mga balaan, biya diha igsuon. Kay di na mao ang templo, di na mao ang simbahan, di na mao ang katawhan sa Ginoo.